nag-live ko kay wala ko ka kuan ka upload mga pila ka adlaw kay wala pa tayo mag-content. Then wala ko ka-upload, guys. Mga 5 days na siguro wala ko ka-upload. So share the live, share the live, share the live. Kalingaw naman lang yun sa panahon, guys. Alright, guys. Wala pa tayong viewers. Naghuwat ratag viewers, guys. Asa naman yung sila eh. Shout out nga pala sa sa 1 like. 1 viewers day. 1 viewers day, oy. Kinsa rin na, oy. Kinsa rin ako 1 viewers, oy. Ngayon di ka magpakita, oy. Nag-live day ko karon kay wala na ko'y ma-content, wala na ko'y ma-upload sa akong YouTube. So, nakuha na ko na nag-uul, medyo nag-uul na ko nga wala ako ka-upload sa akong YouTube kay mga 5 days naman siguro. 5 days. 5 days, mag 6 days na. Wala ko ka-upload. Kaya wala pa ko yung mag-content. Then, maupay kuan ako pag recover sa first dose kay gilantan ko sa vaccine. Gilantan ko pero karon safe na ta. Safe na ta karon kay nawa ang hilanat nako. So mag-live ta is kutubra ta sa 12:30. So 11:57 pa man. So mag-live ko is kutubra ko sa 12:30 kay kuan para makalimpyo-limpyo sa talin need pa na ako mag kuan sa pangalan sa module kay importante man jud kayo na. So hi guys, ako ang 1 viewers. Kinsa man ni 1 viewers. Kanang di ka mo comment 1 viewers. Shout out ka, pa-shout out ka 1 viewers. Pa-shout out ka, dali, please, please, please. 1 viewers. Bakit hindi ka nagpapakita? 1 viewers. Hi. So nakakuha man jud mo nung kanang ang ato ang viewers is dili pa kayo as in taas kay bago pumanta.
Then, pasensya day sa kanang akong mga nang tan-away sa akong video. Pasensya day kay wala ko ka upload. Then, salamat gihapon niyong tanan kay naara gyapon mo. Sige, og suporta nako bisan ginagmay pero kanunay char. Di man mo kuan ning 1 viewers. Asa lang ka 1 viewers. 1 million viewers. Show. Showy. Viewers, kinsa man ning 1 viewers nako hindi man siya magpakita. Pakita kay magchika ta. Char. Chika jud. Ikaw man ni Sanbi. Sanbi Pilipinas. Sanbi Pilipinas. Ikaw man na. Himala ni comment ka. Bantog rang na 1 viewers pero wa jud ni tan-aw, di ba? Wa jud ning pop up. Enda ko. Atay golden voice. Ay saba Sanbi. Ay saba Sanbi kay nag-live ko sa YouTube atot ay. Maikog ta sa tong golden voice Sanbi. Sanbi Pilipinas. Ang iyang kuan guys kay kuan. Ang iyang kanang apelido kay Pilipinas. Char Pilipinas. Sige na bye na guys. Bye. Salamat sa aking 1 viewers na hindi nagpapakita sa akin. Bye. End na lang ako. Bye.